Maayong gabi mga kaigsunan, nga nausap kita dinhi sa atong pagtuon sa atong leksyon this week o karong gabi una atong pagalantaw usab ang title sa atong lesson sa kinatibuk-an nga semana The Lord Reigns. So, sa may buot pasabot nini, of course ato kaning paningkamutan nga ma-explain. Joining us tonight, ulay-lain atong pinalanggang Ministerial Director sa Southwestern Philippine Union Conference, Pastor or Dr. Elvin Salarda. But before tamang sugod, ako ngayon si Pastor Salarda sa paghatag sa atong opening prayer. Among Ginoo nga anak kanunay maminaw sa amo nga pagampo, among gipasalamatan nga ining gabi una, amo na sang tun-an ang mga leksyon nining duha ka mga adlaw ug tuguti nga amo ning masabtan. Ug salamat magpanalangin ka sa mga kapaglaom, mga kaigsunan, mga kaigalaan nga sunod din nga programa kay amo ning ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So yes, I think evening, Pastor Ops. It's a busy week for all of us here. There is a Southwestern Philippine Union Conference. Of course, atong ginatimbay atong bago nga presidente. Yes, Pastor Jerry. Pastor Jerry Patalingog. Atong executive si Pastor Dante Obos. Yes. Ang atong treasurer si Sir, of course, as usual, si Sir Chemel Almosera. Atong associate treasurer si Sir Bing Sanes. Kauban sa mga directors, tanan, mga pamilya din. Bisan pa sa pikas nga union, no? Yeah. Okay. Imingaw sa ta sa atong mga kaubanan nito. Pastor Danilo Palomares, Pastor Edwin Magdadaro, si Sir Lawrence Gamera. Very challenging po nilang ginatubang dito. Yeah, yes. We are praying for them. Yes, lahi po tag mga tahas, no? Mga dalan nga itong pag-aagian. But anyway, ang tumong ni Maura actually. Yeah, ang pagpalambo rin yun sa buhat. Pagpalambo rin yun. Mo na importante kaya nga magpadahin kitag tuon sa itong lesson. Kaya ako may imagine usahay, siguro kung mawala ni sa itong day-to-day nga panginabuhi, no? Kaning atong pagtuon sa lesson murag naikulang, no? It's a good thing once in a while or most of the time we have to be reminded by, exposing us to different nga mga presentations sa atong lessons. Of course, paggamit sa mga laylahi nga mga tema o paggamit sa mga nagkalaylahi nga mga bersikulo sa Biblia. Sama sa sinulat ni David. Kanakalahi-lahi maguni mga theme sa tibok trimestre, no? Sa tulo ka bulan. Niya, bisag kining Psalms ka, kapilanan nato ni natunan, pero lahi na po ang author, niya lahi na po siya o mga emphasis nga makita nato nga pagkanindot man dahil kayo, ani? Nindot. O niya, dripod, mutubo ang ato ang espirituan hanon nga pagpangalagad o pagsabot sa dugang pagayod unsa ang pulong si Ginoo nga niya din sa Psalms. Right, kay usay mong god kining Psalms mura siya kanang nasa special nga category. Lahi gid siya. Tungod sa paggamit sa special nga mga words ba. Anyway, karon nga gabi na atong pagatunan ang lesson nato dinhi sa Tuesday ug Wednesday. This is medyo lalom-lalom siya kay ang tema sa atong pagtuon karong Tuesday nagisgot may tungod sa kining judge, no? Judge. Hukom. God is judge. Ato siya hukom. Hukom siya. Siya ang maghukom. Ang kanindot ang judge mangod ron, dili man ang judge mangod, ang ila lang is just to read the law, but not the maker or the kana sa mala din lawgiver or law maker. Pero kaning judge is a very unique kind of judge because at the same time, not only hukom siya, but at the same time, siya ang naghimo sa balaod. Is a lawgiver. Siya naghatag balaod. Imagine siya ang sovereign God, o niya sovereign king siya, niya siya po dog naghimo og balaod, o niya kini nga balaod, iyang gi-implement. Muna siya nga, nahimo siyang king, nahimo po siya nga judge. Ang iyahagan ni nga posisyon. O niya atong makita nga, because he is a righteous judge, ang iyang mga balaod is righteous. Kanya kung righteous ang iyang mga balaod, kung sundon ni siyang mga katawhan, ang iyang mga katawhan, mahimo po mga righteous ng mga katawhan. So, mo ni siya ang nakanindotani, kay ang intention magod sa ato ang Ginoo, ang ato ang sovereign God, ang sovereign king, o ang ato nga Ginoo nga hoy sa lawgiver, gusto niya nga ang iyang mga katawhan
magkinabuhi sumala sa iya nga kasuguan aron mahimo silang putli nga makatawhan ug ang ilaha nga kinabuhi mahimong mag-reflect sa kinaiya sa Ginoo unya ang ilang pag-reflect mahimaya ang Ginoo sa ilahang kinabuhi. Actually that's the intention. Right. So meaning to say, dili kay siya lisod sabton. Dili siya. Okay, for example, actually ang gigamit din nga word nga ano is a lawgiver, no? Pero siya po ang lawgiver. That means siyang originator sa balaod nga yang gihimo. Yes. At the good thing is, siyang naghimo, pero siya po ang hukom. No. So meaning to say, kung yan na is, dili kay lisod sabto ng iyang karakter. Kay, reflected naman sa balaod. Na-reflect naman sa balaod. Kaya, dili po na, wapoy point nga mo contradict sa siyang balaod. Why would you make a balaod or lalo nga mo contradict sa imong karakter? So, usaon mo pag-execute a good judgment kung ang law nga imong gihimo is nga na mo contradict sa imong character. Ikaw ra po nagsupak sa imong balaod. So, dili siya pwedeng nga kanang bitawng. So, it follows the principle of non-contradiction, no? Kanang if I make something nga it represents of myself, dapat kanang something akong nahimo, dili na siya contradicting sa akong personality, dili po na labaw na sa akong character. So, dili gid pwede ang tao maghimong balaod para sa Ginoo. Dili gid siya pwede. Dili gid pwedeng usurp nimo, di ba? Usurp nimo authority sa Ginoo. Unsa may basis nimo sa imong paghimo og balaod nga tarong nga ikaw faulty naman kadaan. Okay. Sa og maghimo ko og balaod nga ingon ani, kuni ako sinful ko, dili kayo maom. Pero kung ako Ginoo, naghimo ko og balaod nga matarong, so doon ako'y kredibilidad. Right. Nga ako'y kredibilidad. Kaya nga na ako'y integrity. Kapag iyon ako, nga mao ni ang balaod, pagtanaw nila sa ako, he is a righteous God. So wala yung makakomplain. Pero kung maghimo tag balaod niya, apiki po ka ita, muna nga, insakto yun na nga, ang the foundation of all laws, foundation sa all laws, sa mga balaod sa kalibutan is the moral law of God. Because the moral law of God, the 10 Commandments, is a righteous commandment. O niya, nahimong out of the 10 Commandments, nagsanga-sanga na dayon ang mga kabalauran sa tibok nga kalibutan. So, meaning to say, kung sundo ni mo ng konsepto sa hukom, and judge, then lawgiver. Yes. So, ang sunod na is judgment. Yes. Judgment. Because, so what's the point? There is a law. So, kung na'y balaod, because you want order, you want system, alang sa imong mga subject, because ang gisgutan sa itong lesson is reign man, no? Yes. Kanang sa to? Paghahom, paghari. Paghari. So, nagpakita nga sa imong gahom, nagpakita sa imong extent sa imong rulership, imong dominion, o sa imong subject. Kay gahom man, hari man ka. Di ba ka pwede mahari nga walay tao? Yeah. So, paghatag sa hari o balaod, siya man ang lawgiver, i-implement yun na siya. So kung dili na ma-implement, kung pag-implement niya na, unyang imo ng supakon, of course nakabayulot ka niya na. Muna nga, maabot na dayon ang judgment. O either pag-implement sa balaod, ang iyang makatawhan, sundon ba siya makatawhan o dili, so there is that judgment. So kung makita ka sa hukom nga ang imong kinabuhi, matarong, wala kay problema. Pero pag hukom, nasakpan ka, nga nakahimo kag nakabayulit ka, so dako gyud kay siya nga problema mga kapaglaom. Okay. So another thing, Dr. Elvin, is I think you are also an expert in this one. Kaning siyempre kay ato man gisigutan no kung naay judge, of course naay balaod, and the good thing about this judge is siyang naghimo sa balaod. Yes. And then kanang judgment, kuha na siya, no? Dili na siya unavoidable. Yes. That's part of the process. Anything na balaod na dyan ay judgment. Dili man na pwedeng kay judge man ka. So you're the king. So ayun sa itong lesson is, ang giplaster lang I like this one kay bisag dahil si King David, yang gisigutan din sa Psalm 75 in particular, nagyapon siya relasyon dito sa gisgutan ni Daniel sa chapter 7 nga nagahisgot mahitungod sa paghukom, no? Katong dugay na miligad nga mga semester ato nagisgutan kaning judgment, kaning what kind of judgment before the executive, investigative judgment and then the executive judgment. So naday sa tong lesson is
ang tumong dianing judgment is actually because the wicked constantly threaten the just order that God established in this world, but the Lord will judge the world and bring the rule of evil to its end. Okay. So, kung imo na sa mato man yung mabasa sa Book of Psalms, no, natin is Psalm 75, no, verse 7, it is God who judges. Imagine that. Sa unsa man nga pamaagi. Of course, this is expressed in poetry. Yes. But if you look at this, it says he brings one down and he exalts another. So, kung ato na siyang ipagalantawon, of course, duwa ra magkaklaseng tao. Yes, mo na May siya. dautan ug maayo. So, I think the point of judgment is it's really to separate the good from the bad. not so good. No, no. I'm talking about that one. No? We're not really referring sa mga particular tao. Kanina si Terpulano, bad siya. No, dili na siya mao. We're talking about the concept. Yeah. The concept of good and bad. So ang gipagawas din is, of course, sa verse 7 is, he brings one down, judgment. Yes. Once that. And then he exalts the other. Okay. Vindicate the other. Vindicate. In the hand of the Lord is a cup full of foaming wine mixed with this very, very poetic, no? Careful po tayo magkuhan no? He pours it out and all the wicked of the earth drink it down to its very dregs, no? Mura ni siya, meaning to say, pag maabot ni sa ilang kapanahonan, dili gini siya, it really speaks about the wrath of God. Yeah. Okay. Ato ko makita po diri nga gipasantop sa Ginoo nga kung magtarong lang yun ang tao, wala yun tayo kabalakan. Kaya sa iya nga judgment, ang maapektuhan na yun, katurag yung mga wicked. Katurag yung magasunod siya nga kaubuton. So, dili ni siya angay kahadlukan. Na dili kahadlukan ang judgment. Ang muna nga, ang mahadlok na yun, katong mga tao nga, dili gusto og order. Dili mo tuman sa kabubuton si Ginoo. Moro to sila yung mahadlok. O niya, hukman sila, o niya, ato makita nga, ang Ginoo nagsaad yun nga kini mga tawhana tagaan yun niya og katapusan. Tagaan yun niya i-end yun ning mga tawhana. Kay gusto si Ginoo nga ang iyang mga righteous eventually mabindicate o niya of course ang atong panglantaw nga diri sa second coming dalon si Ginoo ang mga righteous dito sa langit. Ang mga wicked they will forever be healed in this world nga no punish o nga eventually mawala gid sa kalibutan. Ang relationship sa Daniel 7 o Revelation chapter 20 and 21. But I like also in 75 kay din sa tong Tuesday's lesson is na focus sa Psalm 75 no. So aduna day duha ka klase ka mga sungay. Yes, the horn. The horns. Pero kani usa ka sungay pagaputlo ni siya no. Mo ni siya ang nagdepek sa and daw kani nga sungay nga giputol nagdepek ni siya sa katapusan sa gahom ug kaning dominion no. Yeah, power and dominion. Power no. Gahom ug ang paghari. Meaning to say na ay appointed time magitagan ng Ginoo nga kani siya it will really come to its end. Dili ni siya pwede kay akong tanaw manggod ba kung kanabitang basta anything goes lang. Kung good ka okay ra, if you are bad okay ra. So if there is no point marag dili nimo makuha ang punto gyud sa justice. Kay wala may kwan if you will not exercise judgment sa ani nga mga senaryo dili nimo ma-achieve ang justice in this wala, dili nimo so meaning to say the direction really is as expressed by David nga manang pasalamat kita sa atong author nga even the concept no theological concept sa judgment makita gyapon nato sa sinulat ni David which is consistent pod sa mga gisulat ni Daniel o gisulat ni John the Revelator. So imong kita rin nga dili gyud ay ang kadautan mutunhay. Dili gyud siya mo padayon kay gisulti na daan sa Book of Daniel, Psalms o sa Revelation nga ang mga dautan naragyoy time frame nga pag-abot ng panahon na ang Ginoo dili na mo tolerate nga makapadayon pa ilang wickedness para ma-oppress ang iyang mga katawhan. Right. In fact, no, sa itong lesson is, gi-mention na po din investigative judgment. I think money ang point diri sa 7 nga gingambita nga if it is God who judges, He brings one down, He exalts another. So, meaning to say, if you are on the side of God, sa ato na na-discuss is, the Lord will
ingon mo sa atong key text is the world is established firm and secure. That's why, because of God, no? He's majesty, is full of majesty. The Lord is robed in majesty and armed with strength. Indeed, no? The world is established firm and secure. So that means is sa katangingon nimo nga dita nga kadlukan, although ang term is investigative judgment before prior to the second coming of Jesus Christ is akani day nga act of judgment is trying to secure the righteous, but at the same time, kanang reaching out to the wicked. For them to be able to take part para po ma-appeal po sila sa ani nga kabahin. So meaning to say, kani siya nga investigative judgment, although usay kay namong gid ako nga pagsulay dinhi nga usay ma-feel nato nga nata sa Ginoo, pero the more nga nata sa Ginoo, the more ta maka-experience og mga kasakit, mga butang nga usay wa nato expect may tabo sa atong kinabuhi. So sumala sa atong lesson, that is really part of the process of life, no? Gipasabot rin sa atong lesson nga wala nagpasabot nga kung nagalagad ta sa Ginoo, wala na siya. Nga wala na siya mga trials, wala na siya nagpasabot. Nga when we keep the laws and the statutes of God and we do righteousness, wala na nagpasabot nga protected na ko sa Ginoo, dili na ko moagi ani nga mga pagsulaya, no? That is not the intention. Pero gihatagan tag assurance nga kung magpadayon ta to walk with God in His laws and statutes, siya mga blawod o kasuguan, God will be there for us. He is our protection. O siguro kanang mga kasakit mo nagian, persecution unsa baka eventually sa judgment sa Ginoo, you will be vindicated. You will be vindicated. Right. Mismo magani ang ato ang Ginoo nakagi mag-trials. Meaning to say, kaning gitawag na to nga kadaugan sa atong pagkinabuhi kang Kristo, kung unsa man ang metabo kanato while napata din sa kalibutan, dili pa na mao ang resulta sa final exam. Dili pa dahil, no? Midterm pa lang na, no? Or kanang pre-final or siguro o semi-final or whatever, no? So dili pa na siya final exam. So right, no? So that's why gingon din is the point is kanang iya gining this is a promise man gud ni, di ba? Yes. He brings one down and he exalts another. Motong ang horn sa wicked putlon niya, pero katong sa righteous dili niya to putlon kay i-exalt man niya. Yes, ang difference lang is kaning horn is ang mga wicked mismo mo gito sila ang nagbutang ani nga horn. Pero kaning sa righteous dili. Di ba? Because ang God man mo inang kwan, di ba? Ang God man nag-exalt sa ilaha. So it was not them who actually put that horn on their heads. It was actually God because it was God kanang nag-exalt sa ilaha. But sa mga wicked, sila man ang arrogant. Yes. In some other understanding about the horn, kining the cutting of horn to the cutting of horn of the wicked defects the end of the power and dominion. This in some mga verses of Psalms, kini pod pasurok kini di aing horn represent siya sa mga anak sa mga righteous o mga kabataan ba horn ba pwede siya. So with the cutting of the horn from the wicked depicts the end of their power. Kay ano man, kung wala na kayong mga kaliwat, wala na kayong siblings na imo ana, wala na kay power, wala kay dominion. So mo end naturally ang imuhang naturally ang imuhang power kay wala naman ka. Kunya giingon po ri while the horn of the righteous shall be exalted. Sa to pa gitugutan si Ginoo nga ang mga kaliwat ni mga tawhana gituboy gipasidunggan. So that is another picture of how the horn sa lain nga understanding about the horn. It's about the siblings, mga kabataan nga gitugutan si Ginoo nga ang ilang mga kabataan mo flores nga musanay sila. Labi na sa sitting aning sa Old Testament nga padaghanay og anak og lalaki. O daghan ka anak ng lalaki o kuan sila nga kayo ni kay naman. Muadto ni sa gubat daghan ta. So muna ilahang okay, that's good. Ilahapon nga panglantaw. Okay. Another one last is there is a Tuesday is
kanina yung prayer sa 75, huwag na po gisigutan po nila ang Psalms chapter 7. Ano dahil ni, no? The psalmist si David, naghilak din siya nga sa Ginoo. When he said this, kaning bitaw gibasa nato nga kapitulo sa chapter 7. Kay mabasa man lang tanan, okay lang. Pero actually the story behind sa matag pulong nga atong makita mabasa din is dili day basta-basta nga yang lamin, yang emotion. Oh yeah. Kung sa company, gapinitin siya gyud siya ni. Gapinitin siya gyud siya ni gyud. Grabe kita yung pagpuraw, no? Pastor Dr. Salarda? In fact, ingon din the psalmist cries to God to judge him. Yes. But relies on God's righteousness to defend him. So, mag-careful din gamit din pulong na judge kayo sa atong mga tawhanon kay kung saan nasanayan nato nga translation or meaning or definition sa nga pulong. So, ma-apply nato sa matag gamit ana nga pulong din sa Biblia. But actually, nasa yung mga different shades of meaning, na? So kay kining word nga judge ni iya mangigipangayo sa Ginoo. Judge him. Kung ako ning imagine si David, Ginoo hukmi ko diha sa imuhang pagkamatarong. So buti pasabot nga pag ingon ni David nga Ginoo hukmi ko diha sa imong pagkamatarong, wala siya mabalaka kay siya po ni David naningkamot man bud siya og pagkinabuhi nga matarong. Hukmi ko sa imong pagkamatarong. Kay nga naman kung hukman siya si Ginoo unya ikaw ni dool po ka si Ginoo, dili gyud ka silutan si Ginoo. Kaya nga naman, ampo mo ko si Ginoo, ni dool mo ko si Ginoo, Ginoo hukmi ko sa imuhang. Pero at the same time, nagdool ka si Ginoo, yung Ginoo, bisag dili ka deserving, pero kay ni tapot gyud ka sa kuha, so I will justify you. Right. So, okay. Riyon Rio, but relies on God's righteousness to defend him. Sa to pa, hukmi ko, kay imo lang po kong gitabunan sa imong righteousness. Right. So I agree. That's wonderful, no? So meaning to say, kung ako day, di ba, anyone come to me and confess his sin, God is just and so willing to forgive and forgo our sins, di ba? To forgive, no? So meaning to say, kanang pagpasaylo ka ng act nga pagpasaylo sa Ginoo ala sa atong mga sala nga nahimo, that in itself is already an act of judgment. Yes, that's so. So kung yana nga konsepto nga atong pagkasundon, walay problema ning kanang gitawag nato nga investigative judgment. So kanang pag-extend siyang grasya sa tuwa nga dili ta ngayan pero ni duol kita siya kay kanang nilamin jud ta kana sama sa gihimo ni David. Yes, nabatna nato ang kausaban sa atong kagalingon. There is already an act of judgment being done sa atong kagalingon by God. Yeah, maybe I would like to bring also the concept of forgiveness. Ako napalitan na kasala ko. Which usually nahimo na itong pagpagkasala. Siyempre, tawahan. Nakasala ko. Pagkasala na ko, naglamin ko. Ginoo, nakasala ko. Right. Pasaylo ako, dili ito maayo kung gibuhat nga nung naingon na to. So, nakita siguro nga sincere ko, gipasaylo ko si Ginoo. Sa diha gipasaylo ko si Ginoo, sa tubangan si Ginoo, nahimo na kong righteous. Kaya ano akong gipasaylo. Dili righteous not because atong may binatan. Dili sa tumatan. Iya kong gipasaylo, dayon, iya kong gikubiran siyang robe of righteousness. Right. So, karon ang akong sala na forgiven na, kay iya akong gipasaylo, then gisuluban ko na siya sa robe of righteousness. So, kung hukman ko, dili na ako makita nga daotan. Kay ang makita, ang righteousness naman ni Jesus sa ako nga kinabuhi. Right. So, the idea is that, mga kapaglaom, every time nga makasalata, dayon mangayo tagpasaylo si Ginoo, by faith, iyatang pasayloon. Karang tinunuray yun. Ephesians 2. So, nagpasabot nga every time nga makasala ko, di mga ikong pasaylo, pag bangay na kong pasaylo, nahimo na po kong putli sa tubangan si Ginoo. So, wala na po ko'y sala. And that is judgment. Yes, that is judgment. Okay. Unya, kung ikaw nakasala, unya, ang ikaw pasaylo, pasiluon ka. So, wala na po kayo sila. Muna nga, kung kita mahinulsulon sa itong mga kasalanan nga nahimo, everyday sa itong kinabuhi, gitanaw ta si Ginoo nga mga righteous, covered by His own righteousness. So, munang si David, doon siya mabalaka, Ginoo, judge me. According to your... Ginoo, judge me according to your righteousness. Kaya nga naman, nagsaling naman po si David nga, nagayon ako ni magpasaylo niya imo day kong panisan di ay. Di ba?
So, usawa man na mo pagpanis. Wala kayo mapanisan na kay righteous naman na siya. Kunya, ang ato biyang passport dito sa langit is the robe of righteousness si Jesus sa ato nga kinabuhi. O, wala ta ng robe of righteousness si Jesus nga mabatan, dili yun ta makasulod sa ginarian sa very langit. good. Okay. So, atong pagabalikan. So, meaning to say, kanang mahitabo in the future, gitawag na itong, namang ko din, no? Executive judgment is, it does not kana bitang defy or destroy kanang theories, the principle nga gitawag na ito, nga Ginoo is a God of love, no? Wala siya. No, wala siya. Kay, I think, kung ato na siyang pagalantawon dito sa tumoy, diri sa tamulantaw sa present. Yes. Kung unsang gihimo sa Ginoo sa present. Yeah. Before tamo adto dito sa tumoy. Yes. Tama yes, ba? Yes, yes, so, meaning to say, kung maabot na dito sa tumoy, unya, for example, ako, no? So far as the Bible is concerned, I will find myself in a different situation compared to the people nga gideclare sa Ginoo nga iya yung mga katawhan. Lisod na ako ma-blame ang Ginoo. Because now, in the present time, He's making a judgment, calling people nga mo adto sa iya because He will really make them yes. like He is. I mean, in the according to the standards sa tao, but of course, kanang to make them righteous, no? Giving them His righteousness. So, the future is already secured. Secured. The future is secured. We have nothing to worry about the executive judgment. Karon ang atong i-worry ang kinabuhi nato karon. Kining present nato o nagkinabuhi ba ta sumala sa kabubuton sa will sa atong Ginoo. So muna atong gi-target nga tinguhaon para nga dili ta maproblema aning judgment. Right. Okay, even now in our sanctuary doctrine, kining investigative judgment is being done today dito sa Heavenly Court, di ba? Kasi Jesus nisulod dito sa sanctuary. Verse 9. So niya every day naghimo siya og confession of sin sa iyahang mga katawhan. So di nato pabuton nga moabot ang executive. Meaning na Christ is really working hard. Yeah, he's working hard on our behalf. On our behalf. Tama ba? So dili kay nato na siya i-complicate nga theology mga kaigsunan. Yes, that's right. Ang point mo lang sa in everything ako nakita sa Bible is in my own little way of understanding it. Everything always relates sa plano sa kaluwasan sa taas Ginoo alang sa iyang katawhan. So kanang going to heaven, I mean, pwede na ito mag-question na dagang kay mga theological mga questions nga pwede na ito i-raise. But I think the overall point of that is he's actually working hard alang sa atong kaluwat for all people. Yeah. I-simplify lang yun nato sa atong pangunahon nga si Ginoong Hesus today is working for our salvation. Yes. Nga He is reaching us out in many means sa dagang pamagi, sa takma sa paglaom, sa Hope Channel nga mga pagwali o diha sa pagwali sa gawas. Apil po ta. Okay. So, gi-reach out ta aron nga maluwas ta. Kay the hour of judgment is come. Mubita na nga sa Revelation chapter 12 ba na? Yes. The third angel message nga 14. Gi-cool yun ang atong attention tanan. Right. Because God wants us to be saved para pag-abot siya ang day of judgment, sa executive judgment, sure ta nga niyan ang panahon na dito ta sa mga karniro. Okay, good. So, ang meaning to say, kanang giingon ni David in relation sa mga laylay po nga mga libro sa Biblia, like Daniel, Hebrews, and Revelation, ang point yun is kanang pagtawag sa Ginoo alang kanatong tanan. Yes. That already is an act of judgment, di ba? Because He wants to secure His people for His second coming. That's true, that's true. Gina siya. So, dili ta maguna ka ng weak, usay na punta sa side sa bad side. Usay na punta sa good side tungkol sa itong tawahanan. But the most important thing is, sama sa gisulti ni David is, nga nang nihilakid siya sa tabangan sa Ginoo, ug iya yung gihangyong Ginoo nga hukman yun siya sa pagkamatarong sa Ginoo. So, that is a statement of kanabit security. Yeah. That is a statement of kanang humility pod ni. Yeah, that's true. Pagkapaubos mo sa mga kagalingon ba? Okay. So, meaning, before we go to the next, Dr. Elvin, so that siguro,
importante jud ang balaod po sa Ginoo, no? Yeah, very important. There is no way kay, kay kumuhukom manggod ka nga walay balaod. I mean, people will question you. Yes. What is the basis of your judgment? I mean, what particular law nga naka-violate ko nga then you have to hukom me sa ani nga pamaagi. So the law really is very important. Very important. Dili po nga mga legalist po. Yeah, we are not really dili po legalist. Kay bisan pa gani ning kalibutan na magani balaod. Right. Mapiso man gani ta diri og bisag din sa tong compound na balaod. Balaod we cannot evade the law. Okay, so kaning Wednesday this is a continuation sa gisigutan din sa Tuesday. Murag gipalig-on lang ang kaning tema sa God being a judge, no? Can you elaborate this further kaning ever mindful of his covenant kaning pakingsaad sa Ginoo? Ang Ginoo naghimo manggod og covenant relationship siya mga katawhan. This is sagad to sa Israel. Right. If you will obey my laws, and I'll be your God, and I will bless you. So, mo man siya ang covenant sa Ginoo. If you obey my laws and keep my commandments, then I will bless you. Tanang mga sakit nga naa sa mga dautan ng mga tao, ako nang tanggalon sa inyo ha. Kay ako mag-uban sa inyo. That is the covenant relationship with God. And it has something to do with the law of God. Right. Okay, og unsa may inyuhang covenant sa to pa inyuhang sinabutan og wala mo'y gihimo wala mo'y basihan. So ingon Ginoo, I will call you my treasured people, mga bililhon ng mga tawhan, basta kay mag-keep mo sa akong kabinan. Ug ako mong panalanginan, kung inyo kong ilon nga Ginoo, og sundon ninyo akong kabalaoran. So if you do this, you are my treasured possession, and I will bless you, I will protect you. Pero kung dili mo magtuman ako, then I will curse you. Ang tanan nga mga dimalas kinabuhi maabot sa inyo. And that is why, if you look at into the history of Israel as identified to be the people of God in the old time, ang ilahang rise and fall silang kingdom, it depends on the relationship with God and how they keep the commandments of God and how they are faithful to the covenant relationship with God. So kung faithful sila, hayahay kayo sila. Progress ilahang ginharian, but when they are not faithful, imo pong makita nga ang Ginoo gitugutan sila nga mabihag sila. So God is ever mindful sa iyang kabinan. Iyan ang tumanon ng iyang kabinan. Depende sa ato nga pagsunod sa iya nga mga kabalaoran o kasuguan. So, meaning to say, Dr. Elvinis, kung ato na siya, for example, no, gamit mo din ang Psalms 105, verses 7 to 10, no? Kung mo na siyang pagkabasahon, nice kayo siya pagka-express ni David, nindot ni siya gamiton dito sa konteksto sa judgment, no? Labi na sa gitawag na itong investigative judgment. Okay. Okay nga naman. Kay, ang iyang pakingsaad na ito is, He's the Lord our God, His judgments are in all the earth. He remembers. Morning kagwapo. Yes. This is now the most positive thing about judgment, no? Verse 8 of 105 Psalms. He remembers His covenant forever. Yes. The promise He made for 1,000 generations, the covenant He made with Abraham, the oath He swore to Isaac, all people, no? Ayan siya. So, this is the good thing. So, meaning to say, when you read the book of Psalms, ayaw, do not dwell on the negative. Yes. Kaya nga naman, tungkol mo ko sa pakingsaad sa Ginoo, ang nindot mo ko sa siyang saad is, He will really make it happen. And He's going to fulfill. Yan yun ang tumanon. Usay mo sa man ta, pinag-utang, di ba ta makalibabot lang ikaw, okay, misterya lang ka. Usay makalimot, di abutan, no? Sa ginagmay bitaw nga. Yeah, that's true. Bayari sa lang dihali, pero usay, pero nagsaan biyata, nga kwan. Pero, di ba? So, but God, no? Is very good, no? He's really true to His promise, even for 1,000 generations. So, it's good. And according sa itong lesson is, gingon din, no? Psalms 105 as a whole shows the Lord faithfulness to His covenant in Israel's history. In everything that happened, the good and the bad, I like this one. Yeah. In everything that happened, both the good and the bad, God was always there. Kaya naman, because of His covenant. Yes. Kaya masaningon nga, akin akong covenant,
para kung kuala mo ka ng okay inyong standing sa pero pag dili nyo okay yung standing, wala na nag-apply ang covenant. Ang covenant nga gyatan sa Ginoo, naara gyud siya. Right. Depende ra gyud sa ato nga pagsunod sa ato nga covenant nga gisan. Kay di man na mahimong covenant og wala ta nagsinaray. Right. O sa to pa ko ningon Ginoo mo ni, so mo po ni inyong buhaton. So nahimo ng covenant. So kung kanang covenant nag-take effect na siya kung kamong duha dunay pag sinabtanay nga inyo ninang tumanon. Ang nahitabo lang ang tao always unfaithful sa Ginoo. Right. Pero ang Ginoo always faithful sa iyang covenant. So naara ang faithfulness sa Ginoo siyang covenant, usahay masaag ta, pero kung mubalik ta, sa gupon nagihapon ta sa Ginoo, kaya ang Ginoo wala man siya nagingon nga og matarong na mo kini akong covenant na pero magdaotan mo wala siya. Naalagyapon siya pero magsuffer mo sa consequences. Para ni Abraham, dili man to better process yung life, no? Dagan po mga thorns po along the way. Kaya si Isaac, Jacob, David, the worst, just David. So makita na tong kagalingon sa aning mga Bible characters in the past. But the good thing, just like what you said, ang faithfulness sa Ginoo siyang covenant, dili sama sa tao nga iyang pakigsaad sa Ginoo nga usay paltos-paltos. Instead nga let's say sa 15th day of the month, so dili man tayon. So I like what you said, no? So tama na siya nga ang covenant sa Ginoo. Kay kung dili siya faithful siyang covenant, dili nato siya matawag, ginitawag sa tong lesson nga majesty. Yes. Kanang gimo sa tong lesson is robed in majesty. Why? Because God is just like what you said, He is faithful in keeping His covenant. Yes. With His people. So He is robed in majesty. So if you also be faithful to your covenant with God, imo nang i-demonstrate sa imong kinabuhi. Right. So mo na siya ang importante po nga points nga ako kay ko kanang alagad man ka ko si Ginoo nya I will keep my covenant relationship sa Ginoo nga matinud-anon din ko. So it can be demonstrated sa atong kinabuhi nga atong kinabuhi mag-honor sa atong Ginoo. Right, that's good. So meaning to say sa mag-isugot ang covenant ang naginay mga stipulations. Yes. Okay, this is lang covenant lang, purely covenant. Na may mga stipulations, na mga parameters, kung asat, kay kung wala na sa parameters, dili man na, basig wala na ka sa covenant, wala na ka nagsubay sa covenant. So, mo nang gingon sa itong lesson is, Israel's primary calling is to remain faithful to the covenant by observing God's law. Psalm 78. Yeah. Para anay, musulod ka diri sa union. Dili man, pag musulod na ka diri sa compound or any other compound, nagi na ibantiyan ni mga balawd. For example, di makapwede diri nga dili ka mo-observe og speed limit. Yeah. Or maghimo ka rin, mo lang, let's say, labay yung basura, bisag asa lang. So, nagi na certain parameters. Yes. So that mahimo ka nga kabahin sa komunidad. Otherwise, you won't be part of the community. Oo nga, naakas community pero wakay labot sa community. Right. Morning, gigon diri not to remain faithful to the covenant by actually observing God's law. Yeah. So, dili ni siya nga maligalista or whatever. It's just what happened nga, dili lang gid nato maalis, di nato ma-detach ang law. Every time we talk about God. Yes. Dili man gud ang uban man gud magunahuna nga kita nga nagtuman sa moral law sa Ginoo, specifically the Ten Commandments, nga murag atong gihimo nga ang Ten Commandments mo'y measurement nga maluwas ta. Wala man nagunato na gihimo. Wala. Di man nakaluwas ng balaod. Ang atong gihimo na siya, tungod kay we have a covenant relationship sa Ginoo. Nga giila na to siya nga Ginoo sa atong nga kinabuhi. Muna nga, nagkeep ta sa iyahang kabalauran, kay ang Ginoo naghimo og covenant nato nga if you keep my commandments o sa ako nga kabubuton, ang resulta ninyo ako mong panalinginan, ang inyong mga kaliwat, ako ang panalanginan, ang inyong panginabuhi, akong panalanginan, mga balatian, wadaon ninyo. Of course, dili nagpasabot nga wala na tayo trials, wala na tayo mga sakit maabot, pero ang ipasabot sa Ginoo nga if you do this, kaya naman good po yung spiritual implications yan na. So both physical o na spiritual implication nga ang pagbantay na to sa kasuguan, ikaayo na to sa atong community, personally, o ang ato pong spiritual relationship sa Ginoo mo
mula lumsad siya. Bisag maagi og mga kalisdanan. Yes. Pero okay gyapon ang atong relationship sa Ginoo. Oh. Mo nang mga spiritual healthiness. Yeah. Nasa spiritual dimension. So thank you very much. So wala tayo nga panahon makaigsunan so tanging karong Friday ato kining pagapadayonon sa of course sa padako paani kung unsa pan pwede nato nga makita nga ato pang madugang sumala sa gi-present sa atong author nga hilabihan kanindot kay mga kaigsunan no labi na gyud sa paggamit first time na po nako ni nga na experience nga looking sa ani nga mga dimensions using the book of Psalms. Yes. Pwede di ay so grateful po ta sa atong church nga gitagaan kita ani nga pagtulunan. So na siya by dimension sa balaod ba? Right. O murag di man tamong naunang Psalms na day balaod sa Psalms. Right. So niya day judgment man. Oh, na judgment na magani na judge ni na mga balaod sa Ginoo. So it's really nice mga kaigsunan. It's another spiritual enrichment ni nga pagtuon nato. So atong iampo no nga this coming Saturday nga inyo ni magamit na hopefully nga atong discussion din ni nakadugang o at least man lang o kung makadugang man kini sa inyong pagtuon no. Yeah. Pag-iya sa inyong pagtuon this coming Saturday, just make your class, the discussion simpler, no? The open for discussion, ask questions, kamusta ang ilang walk with God this week, on the basis sa pagtulunan sa lesson. That's all. Nindot kayo niya. So, you guide them to the point of kanang spirituality. Not to expose kung unsa ta ka alam, unsa ta ka makikita mo imong kuno. Okay na ning lesson. Enough na kaini. Na mga pangutana na din you just have to read this lesson and then you will actually be blessed in so many ways na ato ma-expect. Right, Pastor? Yeah. Make is kada bitong pagbasa bitaw nato ning lesson, tanaw niyo unsang spiritual implications. Right. Nga inyo nga makuha dinhi, then inyong madala sa klase, then ma-share sa klase din. Everybody can share their ideas. Unsa ilang mga reflections sa mga topic nga inyong gibasa sa matag gabi unya ug dai mga kalibog everybody can share. Dila nato debatihon kayo dili pud siya dili madini nga super lisod. Di ka kauyon siyang tubag ay lang pud siya kay mo puto yang nasabtan ra. Tama ra pud. But actually basically ang lesson very clear. Okay siya nindot pagkasulat. Nicely written, nicely presented, and it is full of kanang gems sigad nga dili nato makaplagan sa uban nga pagbasa nato sa uban nga mga balasahon, no? Yes, so we praise God for this. Okay, so this coming Saturday mga taga Bayugan diha Central Church to na naman na sa laing yun pero anyway mutabok sa takadjot pastor. Mga prior commitments is I will be in Bayugan Central Church, so see you there this coming Saturday sa ato mga pinalangga diha mga kaigsunan sa Bayugan this coming Saturday. Thank you Dr. Elvin. Kung saludo nimo sa pag take over ani usay bisag apiki nga invitation pero imo jong gigamit imong pagkapastor imong pagka amahan sa mga ministers nga imo jong wala jud ka gabalibad basta naara jud. Basta na lang diri kaluyan si Ginoo. Gwapo na siya nga implo. So ako kang angyon sa paghatag sa atong closing prayer. Ginoo, salamat kayo sa among pagtuon ining gabi na. Tuguti nga among pagtuon maghatag kato og lalom-lalom pa nga pagsabot namo sa kamatuoran og mahimo ikaw nga Ginoo sa among kinabuhi ug maghatag ka namo og proteksyon sa magasunod kami sa imong nga kauboton. Salamat, magpanalangin ikaw sa matag usa ka namo, matagbimro sa panimalay, tuguti ang imong grasya panalangin proteksyon ana gayud sa matag usa ka namo. Kaya mo ni giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.